Tanawa ka, Walter, gamay ra kayo ka para magpalandong o magpaulan. Nga. Nganong sadma na ang gamay nga Walter? Gamay ra kayo ko para mahimong importante. Ang matag panganod adunay katuyuan, tingali wala pa nimo makitaan ang imoha. Walter kuyog tamang laag. Oh no, nagkinahanglan silang tabang. Don't give up. The wind courage. Tiny cloud gathered tiny water droplets. Mahimong kanalan. Mahimong gamay siya apan nagdala siya og kahupayan ug kalipay sa tanan. O kung ka na nakapasinag kanya nga mas hayag kay sabi-sabisan unsang pangan